Usa ka malipayon o malinahon nga kabuntagon kanatong usab na usad mga kaigsunan. Welcome sa tuwang Suginli ko kay Romel Morning Devotion and Encouragement. Ang pagpamalandong sa pulong sa Dios sa sayong kabuntagon mga kaigsunan. November 9, 2021, adlaw Martes mga kaigsunan mga kaigalaan. Usa ka malipayo no nga kabuntagon kinatong tanan. Mayong buntag Sister Mefe Bustamante. Okay. Sister Mefe Bustamante, Brother Nick Montimayor, mayong buntag ninyo diha. Remember now thy Creator, or remember now your Creator. Ang Ecclesiastes mga tuwang hatagan og pagtagad karon makaigsunan chapter 12 verse number 1. So mao ni ato ang paghahatagan og pagtagad. Maayong buntag sa tanan nato mga viewers, sa tanan nato mga listeners nga kanunay nga nagasunod sa ato nga programa. Maayong buntag kanatong tanan Brother Jan Marquez, maayong buntag nimo diha. Unya mga kaigsunan, mga kagalaan, atong pasalamatan ang Ginoo sa lain na pong buntag, sa lain na po nga higayon nga yatang ipukaw no aron sa panikay-sikay aron na po sa pag-atubang sa dugang challenge, dugang hagit sa kinabuhi mga kaigsunan mga kailaan. Matod pa sa Lamentation chapter 3 verse 21, we are new every morning, great is thy faithfulness. Every morning we are brand new, or bag-o ta mga kaigsunan, ginabag-o ta kadunay sa Ginoo. Okay? And then matagbuntag as response sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi, mao nang pasalamatan nato siya sa ato ang kinabuhi mga kaigsunan mga kaigalaan. Good morning usab ni Ma'am Esther Bustamante. Salamat ma'am sa mga pagsunod kanunay no sa tuwa nga programa. Okay mga kaigsunan mga kagalaan, sa gikain ko na maayong buntag kanatong tanan og adto ta sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Adto ta sa Book of Ecclesiastes. Akong basahon ang Bisaya nga pinulungan mga kaigsunan. Ecclesiastes chapter 12 verse number 1. Matod padre sa Book of Ecclesiastes chapter 1 mga kaigsunan. Hinumdumi usab ang imong magbubuhat sa mga adlaw sa imong pagkabatanon. Sa dili pa moabot ang daotan nga mga adlaw, ug sa magasing abot ang mga tuig sa diha nga ikaw nagaingon or magaingon or musulti na ka nga ako wala malaypay kanila. Remember now thy Creator in the days of thy youth. Mo'y gisulti sa balaang kasulatan mga kaigsunan mga kaigalaan. Now, pag-ingon sa Bible, kung doon na may mga Bible diha, pwede ka ninyo ablihan. Ang Book of Ecclesiastes chapter 12 verse number 1. Sa English, giingon gyud dito nga, remember now. Hinumdumi karon ang imong magbubuhat. Kuhaon na to ang word nga remember ug ang word nga now. Okay? Importante kana siya mga kaigsunan mga kaigalaan. Ang gisulti sa Bible, remember now. Wala siya mingon nga hinumdumi ang Dios ugma. Ang giingon niya hinumdumi karon. Hinumdumi usab ang imong magbubuhat sa mga adlaw sa imong pagkabatanon. Remember now thy Creator in the days of thy youth.
Mao na gisulti sa balaang kasulatan mga kaigsunan, hinumdumi ang imong magbubuhat karon sa mga adlaw sa imong kinabuhi, samtang batan-on ka pa. Kanang kabatan-on diha, kanang youth diha nga gisgutan mga kaigsunan, wala na siya magisgot alang sa mga batan-on lang. Wala na siya magisgot diha nga exempted ang dili batan-on. Ang buot pasabot diha mga kaigsunan, mga kagalaan nga hinumdumi karon ang imong magbubuhat sa diha sa mga adlaw sa imong kabatan-on. Buot pasabot, samtang may kinabuhi pa kita, samtang naginhawa pa kita, samtang makahimo pa kita sa mga butang nga makapahimuot sa Dios, buhaton ta karon mga kaigsunan. Diba? Mayong buntag diha ni Brother Joel Bustamante, Ma'am Bustamante sini. Diba? Remember, a day to remember. Ang adlaw sa paghandom or paghinumdom mga kaigsunan. Okay, so importante kining paghinumdom mga kaigsunan, mga kaigalaan. Ngano man, dili kalikayan nga muabot sa punto sa tong kinabuhi nga mura ba og maputos ta sa problema. Maputos ta sa ka-stress, ka-pressure, mga struggle sa kinabuhi mga kaigsunan. O ang atong naapirmi sa hunahuna ang mga problema. Ang naapirmi sa atong hunahuna ang mga nakapasakit nato, ang mga butang nga diin mao'y hinungdan nga nakaproblema nato. Igno nato makigsunan makigalan mura bag tagsa na lang moabot sa atong hunahuna ang Dios. Ug moabot man gani kana na lang igno nato gikinahanglan nato siya. Mo na ingon ang balaang kasulatan, hinumdumi karon ang imong magbubuhat sa mga adlaw sa imong kabatan-on. Unsay rason nga gusto sa Dios nga ato siyang hinumduman, samtang ang daotang mga adlaw wala pa moabot. Ni ang katuigan nagkaduol sa diha nga ikaw moingon, ako walay kalipay diha kanila. Kanang diha kanila, diha kanilang mga adlaw. Sa ato pa moabot ni sa punto sa itong kinabuhi ba nga makaingon na kasi mong kaugalingon, makaigsunan, makagalaan nga wa man ako ma-enjoy ang akong kinabuhi. Gusto na ka nga muduol sa Dios pero dili na nimo mahimo. Gusto na ka nga mangalagad sa Dios, gusto na ka mo simba, gusto na ka mo ampo, gusto na ka mo basa sa iyang balaan nga kasulatan, pero dili na nimo mahimo. Ngano man, tungod kay niabot na ang panahon sa kadautan. Mo na giingon sa balang kasulatan, nga samtang ang daotang mga adlaw wala pa moabot. Unsam din ang daotan nga mga adlaw? Ang adlaw nga diin doon na kay gustong buhaton pero dili na nimo mahimo. Di na nimo mabuhat. Di ba? Kana bang mangandoy na lang ka nga sayang na sa akong kinabuhi. Sayang kayo ang akong kinabuhi nga diin nausikan ako diya sa kalibutan, nausikan ako diha sa mga butang nga wala mahimuot, wala mag-glorify ang Dios. Anugon. Di ba? Makaingon na kasayang. Kasayang sa mga adlaw nga nang labay. Unya wala na ako mapahimusli ang akong kinabuhi. Diha sa mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Matod pa sa book of Ephesians chapter 5 verse number 16. Ephesians chapter 5 verse number 16. Ingon diri, ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Unsa daw?
ayuha paggamit ang inyong panahon, kanang inyong panahon ang inyong kinabuhi. Sa lain nga version sa Bible, mga kaigsunan, mga kagalaan, ingon dito sa Bisaya nga pinulungan, pahimusli nga magapahimulos sa atong kinabuhi kay daotan ang kapanahunan karon. Ayuha paggamit or pahimusli ang imong kinabuhi diha sa insaktong pagpahimulos or insaktong pagpahimos, mga kaigsunan. Di nato pahimuslan ang itong kinabuhi dinhi ni ining kalibutana nga dili makapahimuot ang Dios o dili makapahimuot sa Dios. Gusto sa Ginoo, mga kaigsunan, mga kagalaan, nga ang atong kinabuhi na pahimuslan diha sa mga butang nga nakapahimuot, nakapalipay sa Dios, mga kaigsunan. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay daotan kining mga adlaw. Sa ato pa, kung wala na to magamit ang atong kinabuhi diha sa mga butang nga makapahimuot sa Ginoo, igno nato murabag ni sabay ta sa kadaotan sa kalibutan. Di ba? Sa English, mga kaigsunan, ingon nito, redeeming the time because the days are evil. Redeem. Sa manang word niya, redeem. Pagtubos. Kasagaran, kining word niya, redeem, mga kaigsunan, dito ni magamit sa pawn shop. Maato ka o pawn shop, kanang mga remittance bitaw. Di man na matawag at tindahan, mga kaigsunan, pawn shop. Nga diin, pwede nimo nga dito nimo i-baligya or iprinda ang imuhang alahas dito sa pawn shop. Now, dito sa pawn shop, mga kaigsunan, doon na kay mabasa dito. Redeem or lukat. Okay? Na kay mabasa dito nga redeem or lukat. Pag ingon sa Bible, redeeming the time because the days are evil. Buot pasabot, lukato nato. Gamito nato, kuhao nato ang atong panahon o gamiton diha sa insaktong pagkagamit, mga kaigsunan, mga kaigalaan. Now, balik ta sa book of Ecclesiastes chapter 12 verse number 1. Hinumdumi karon ang imong magbubuhat. Remember now your Creator. Remember now thy Creator in the days of thy youth. Karon, mga kaigsunan, karon dili ugma. Di ba? Hinumdumi karon ang imong Dios or ang imong magbubuhat karon og dili ugma. Di ba? Unsa may importante, karon o ugma? Pangutanan niyo siya, mga kaigsunan, asa may importante sa imong kinabuhi, karon or ugma? Siyempre, mayroon nga mas importante ang karon. Kay wa man tamasayod unsay mahitabo ugma. Ang Ecclesiastes chapter 12 verse number 1, nganong karon man og dili ugma. Unsa may naa karon nga wala ugma, mga kaigsunan. Ang mga panghitabo karon dili na pwede mahitabo ugma. Okay? So unsa may naa karon nga wala ugma. Number 1, ang mga panghitabo karon or ang mahitabo karon, mga kaigsunan, mga kaigalaan, dili ug dili na gyud mahitabo ugma. Di ba? Sulayi, mga kaigsunan, mga kaigalaan, tan-awa ang kutay sa panghitabo sa imong adlaw karon kung pareha ba ang panghitabo inig kaugma. Dili ug dili kana siya mahitabo, mga kaigsunan, mga kaigalaan. Sa ato pa, nganong karon man og dili ugma, Ecclesiastes chapter 12 verse number 1. Tungod kay ang mga panghitabo karon dili
na mahitabo ugma. Tungod kay lahi ang karon, lahi usab ang ugma mga kaigsuonan. Sa ato pa, karon nato hinumduman ang Dios ug dili ugma pa. Kadaghan sa mga tao mga kaigsuonan nga moingon nga unya nako mga lagad sa Ginoo kanang ma-matured ako, matigulang nako. Unya nako maghinulsol kanang magtinga-tinga nako. May lagi untag muagit patag tinga-tinga mga kaigsunan. Muagi pag 50-50 ang ato ang kinabuhi. Doon ay usa ka batan-on nga na-encounter na kang kubad mga lagad sa Ginoo. To i-surrender, to hinulsolan to mga sala diya sa Ginoo. Ingon siya nga, unya na pastor kay batanon pa kay ko. Enjoy life. Okay? Mo yang gitubag mga kaigsunan. Unya na ako mga lagad kung tigulang nako kanabang mag-edad na sa 40, 50. Unya na po siya maghinulsol kung kanabitong 50-50 na iyang kinabuhi. Kanabang magtinga-tinga na. Ako siyang gignan niya. Mayo ang talagig mo abot ng idara nga 40 ngadto sa 50. Uroy og ugma kuhaon na ta sa Ginoo. May lagig mo agi patag tinga-tinga aron makahinusol pata sa atong mga sala. Uroy og diretso kamatay batanon. Wa siya motingog mga kaigsunan mga kaganahan. Pero nakita na ko siyang panagway nga murag naguol og na suko. Nagmurag naguol. At the same time, murag nasuko din ako. Akong point mga kaigsunan nga importante kayo ang karon. Kung karon nimo himuong desisyon nga mga lagad tas Ginoo, karon ka mohimo og desisyon nga magpabautismo diya sa insaktong bautismo, igno nato mga kaigsunan mga kagalaan, imong napahimuslan ang imong kinabuhi karon para ugma. Di ba? Karon dili ugma. Tungod kay ang ugma walay kasiguruhan. Pag-ingon sa Ecclesiastes chapter 12 verse number 1, hinumdumi karon ang imong magbubuhat. Nganong karon man ang gigamit sa Bible mga kaigsunan, nganong karon ang nalitok sa verse number 1 sa Ecclesiastes chapter 12. Tungod kay ang ugma walay kasiguruhan. Di ba? Uncertain. Proverbs chapter 27 verse number 1. At ta sa Proverbs, no? Kisa to dun mga Bible ya, sa book of Proverbs mga kaigsunan. Chapter 27 verse number 1. Ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon sa ugma. Kay wala nagayod or kay walay nasayod kung unsa ang ipakita sa usa ka adlaw. Subot pasabot dili dita makapasigarbo sa atong kinabuhi karon. Nga naman, ang atong kinabuhi karon dili ta pwede moingon nga ugma moadto ko didto ana bitaw. Dili dita kapasigarbo makigsunan Ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon sa ugma. I mean sa ugma dili karon makigsunan. So di ta makapasigarbo nga buhi pata ugma. Di ba? Kinsa may nasayod nato makigsunan makagalaan nga buhi pa siya ugma. Wala man. Mao na nga ang gisulti sa Ecclesiastes chapter 12 verse number 1, remember now your Creator. Hinumdumi karon ang imong magbubuhat. Karon dili ugma. Tungod kay ang ugma, walay kasiguruhan. Di ba? So whatever you can do today, do your best. Kung unsay mahimo nato karon mga kaigsunan, mga kaigalaan, unsay mahimo nato karong adlaw, buhata ang pinaka the best. Because your future depends on what you have did today. Matod pa sa binugoy nga pagkaistorya mga kaigsunan. Matod pa sa binugoy nga pagkaistorya ba? Nga bahalag wala ko'y kaugmaon,
basta maugmaan. Sakto man sa mga kaigsunan. Usa na siya sa kong moto mga kaigsunan, mga kaigalaan. Wa man ko makatarong og eskwela tungod kay wala na ko ma-realize ba nga importante din ang pag-eskwela. Ang ako, ang importante nga maugmaan, bahalag way kaugmaon. Sakto man sad mga kaigsunan. Kaya daghang mga tao nga grabe gyud og pangandoy sa ilang kaugmaon. Pero wa mangandoy nga maugmaan pa sila. Now, usahay ang atong mabuhat karon, dili nato himuon kay atong itagana sa umaabot. Di ba? Muna'y usa sa pinakasayop nga prinsipyo sa tao mga kaigsunan. Nga imbis pwede pang mahimo karon nganong itagana pa man sa umaabot nga mga adlaw. Kung pwede man nga karon kita mangalagad, karon kita maghinulsol, karon ta magpabautismo, nganong ato pa mang planuhon inig kaugma or sunod nga mga adlaw. Kung para sa Ginoo ang mao nga plano, kung para sa Ginoo ang mao nga buhat nga makapahimuot sa Dios, buhat ta karon. Samtang mahimo panimo karon mga kaigsunan, mga kaigalaan. Di ba? Nganong karon og dili ugma, tungod kay ang ugma walay kasiguruhan mga kaigsunan. Di ta makasiguro. Nga naman, ang atuang kinabuhi mga kaigsunan, wala kita masayod kung unsay mga panghitabo sa unahan, sa umaabot. Ang Dios lamang, therefore, karon nato ipagamit, karon nato isurrender ang atong kinabuhi tungod kay wa man ta masayod sa umaabot mga kaigsunan. Kung ang Dios lamang mao'y nasayod sa atong kinabuhi sa umaabot, mao nang atong isurrender, atong itugyan ang atong kinabuhi karon ngadto sa Dios kay siya maumay nasayod sa umaabot. Nganong karon og dili ugma, aron dili mausik ang karon or ang panahon. Di ba? Nganong karon og dili ugma, aron dili mausik ang panahon mga kaigsunan. Kana bang napahimusla nato ang ato ang kapanahunan? Unsa ang atong mahimo karon? Kung unsay atong mahimo karon mga kaigsunan, kinahanglan natong buhaton kini karon. Okay? Opportunity comes but once and never for twice. Ang oportunidad mga kaigsunan, mga kaigalaan, moabot ra gyud siya sa usa ka higayon. Sa makausa ka higayon, ug dili na pwede makaduha. Kung dunay opportunity, okay, kung karon nakadungog ka sa wali nga maghinulsol ta sa atong mga sala karon hinulsuli. Di na to paugmaan mga kaigsunan, mga kaigalaan, kay wa ta masayod kung unsay mong tabo ugma. Ug labaw sa tanan, karon ka naghinulsol bot pasabot imong napahimuslan ang karon nga panahon. Di ba? So kung unsay atong mahimo karon nato buhaton. Karon nato isurrender, di nato unya-unyaon, di nato itagana sa umaabot nga maadlaw. Kaya ang mga panahon nga nilabay na mga kaigsunan, mga kaigalaan, dili nagyud na mabalik pag-usab. Kanang mga adlaw, kanang mga panahon nga nang labay sa atong kinabuhi, dili nagyud ta na pwede pang balikon. Sama na lang kana sa gatas nga nayabo diha sa yuta nga dili nagyud pwede puphuon or kuhaon. Nayabo na. Nabuak na. Diba? Kanang baso nga mabuak, di na gyud na pwedeng balikon mga kaigsunan. Dili na gyud pwede nga balikon. Nga pormahon nimo pagbalik. Diba? Kung pwede man gini umapurma,
pero di na gyud mabalik ang iyahang pagkasiya. Usahay dunay mga tao makaigsunan, makaigalaan, nga unya na mga lagad pagbalik sa Ginoo gawas sa ilahang kondisyon. Okay, murabag i-kondisyon na nila ang Dios, mga kaigsunan. Pag abot sa punto silang kinabuhi nga gitandog ang ilahang panglawas, ang uban naputol na ang tiil, naputol na ang kamot, unya diha na may desisyon sa Ginoo nga, Lord, magpagamit nako sa imuha. Mga lagad nako nimo, Ginoo. Pero wa na'y tiil, mga kaigsunan. Wa na'y kamot. Ug labaw sa tanan, naghigda na. Di pa man ulahin noon ang tanan, mga kaigsunan. Kini siya mensahe ni siya sa pulong sa Ginoo. Dili niingon nga pagpanghadlok. Kadabang mura ba og makapapukaw nato. Usahay tugutan sa Ginoo nga makadungog ta sa pulong niya, nga mapukaw ta, maalarma ta. Di ba? For example, kining pandemic, mga kaigsunan, mga kaigalahan. Sa unang panahon, so wa pa'y pandemic, ang tao luling hayaw sa kalibutan. Disco dire, kahilayan dito. Pero pag ang tao nalimot ka dunay Dios nga naghimo sa iyang kinabuhi. Pero mga kaigsunan, mga kaigalaan, sa usa ka pamilok niabot ang pandemic. Ang tao nagbagulbo na po. Nganong gitugutan ni siya sa Dios. Pero kung imong basahon ang balaang kasulatan, kining mga panghitabo karon, pagtawag lamang kini siya sa Dios. Kaya ang tao nalimot sa Dios. Remember now thy Creator in the days of thy youth. Inumdumi karon ang imong magbubuhat. Ikaw nga namati karon, kung wa pa kay kasiguruhan sa imong kalag, wa pa kay kasiguruhan kung dula na ba kay relasyon ngadto sa Dios, karon buhata. Karon himua. Unas tanan ang paghinulsol sa atong mga sala. Hinulsulan nato karon ang atong mga sala, ang kuno nato nga kita makasasala atubangan sa Dios sa walay pagpagarbo sa atong kaugalingon, ug atong isurrender ang atong kinabuhi ngadto sa Dios ug magpagamit kita. Ipagamit nato sa Ginoo ang atong kinabuhi aron mapahimuslan nato ang atong kinabuhi diha sa insaktong pagpahimulos. Kay kung di nato ni pahimuslan ang atong kinabuhi ngadto sa Dios, ang yawa mo magpahimulos, mga kaigsunan, mga kaigalaan. So opportunity comes but once only, and never for twice. Dili ug dili mahitabo, mga kaigsunan, nga hatagan ta permi og opportunity. Di ba? So karon aron dili mausik ang panahon. Di ba? And then, mga kaigsunan, mga kaigalaan, daghang mga tao nga nagtuo nga wala nila usiki ang ilang panahon, pinaagi sa mga bisyo. Sama ni King Solomon. Sa iyang pagkahari, niabot sa punto sa iyang kinabuhi nga giusika niya ang iyahang kapanahunan. Pinaagi sa mga babae. Doon na siya 700 ka mga babae nga pinakaslan o 300 ka mga babae nga mga puyo-puyo. Sa kalibutanan, mga kaigsunan. Kanang Book of Ecclesiastes, kining libro sa Ecclesiastes, kung basahon nimo ang whole Book of Ecclesiastes, diha nimo mabasa ang kinabuhi ni Haring Solomon nga nahilayo siya sa Dios. Nahilayo siya sa Dios. Mao na kung basahon nimo ang Book of Ecclesiastes, murabag na kay sa man nga di man to masabtan tungod kay mao din panahon na nga si Solomon nahilayo sa Dios, pinaagi sa mga babae. The rich man, katong tao, mga kaigsunan, nga dato nga nahimong buang-buang atubangan sa Dios.
ang iyang bahandi mao hinungdan nga napahilayo siya sa Dios ug wa siya makahinumdom nga dunay Dios. Si Marta makaigsunan, sa diyang gi-invite niya si Jesus nga, Lord, pwede ba ka mo sulod og mag-Bible study dito sa balay? Iyang gi-invite pero wa siya mohatag og oras. Si Maria lamang ang naminaw. So ang pangutana makaigsunan makaigalaan, how to use the borrowed time we have. Unsaon nato paggamit ang hinulaman natong oras or panahon nga niya kanato karon. Redeeming the time because the days are evil. Redeeming the time wisely. Wisely. Kana bang gipahimusla nimo imong panahon sa minarunong nga paagi. Sa paagi nga makapahimuot o makapahimaya sa Dios. Di ba? Ang ania nato karon mga kaigsunan, mga kagalaan, mao lamang ang hinulaman nga kapanahunan. So hinumduman nato ang atong magbubuhat karon og dili ugma. Dalay ko ng Dios sa iyang mga pulong, mga kaigsunan, mga kagalaan, sa mga pulong nga iyahang gitudlo kanato karon. So karon ang adlaw nga ato ang i-renew, nga ato ang mga commitment. Kining pag-surrender sa Ginoo, makaigsunan, makagalaan, mas labing maayo karon nato buhaton. Mas labing maayo kada adlaw nato i-surrender ang ato ang kinabuhi. Di ba usahay mga baptist, makaigsunan, kusog mo kantag awit nga I surrender all. Gisurrender daw niya tanan, diha sa awit lamang mga kaigsunan og wala sa iyang kinabuhi. Wala sa aktual. Kung giingon sa Bible nga we are new every morning, ginabag-o ta kanunay sa Dios sa matag buntag mga kaigsunan, dapat mo diay nga atong isurrender kada buntag ang atong kinabuhi. Dili lang kay isurrender nato panahon nga mosimba ta, unya nig-abot sa dili ting simba, kuhaon na po nato, murabag hatag bawi ang atong pag-surrender sa Ginoo. Nga gitagaan maong tatag kaluwasan, nga dili hatag bawi. Di ba? One side, always side. Pero ang atong pag-alagad usahay sa Ginoo makaigsunan atras abante. So, nang hinaot ko mga kaigsunan, mga kaigalaan nga kitang tanan, adunay mga nakutlo nga mga pagtulunan sa pulong sa Dios. Di ba? Di man ni para lang sa mga naminaw nga ako ang kining mao nga mensahe para usab din ako or para ni natong tanan mga kaigsunan. So, dalay ko ng Dios o mayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan. Good morning, Pastor Ronilo Altariba diya sa Dipolog, no? Mayong pagpaminaw, mayong pagsunod sa tuang programa o uban sa mga kaigsunan diha sa Dipolog, no? Mayong buntag kaninyong tanan diha niya. Puhon Pastor Ronilo, no? Basin magkita ta diha kay naami planos ko ang misis nga muanha diha sa Zamboanga sa ako ang asawa taga Zamboanga, Sibugay man eh, diha sa Bulawan, Payaw. Mayong buntag diyan, no, sa to mga kaigsunan diya sa Bulawan, Payaw, Zamboanga, Sibugay Province. Kung okay lang ang biyahe, no, kanabang dili na gyud kay istrikto, mo anha mi diya makaigsunan sa Zamboanga. Unya mayong buntag usab ni Brother Jomar or Sister Bernadette Bantilan Tumbok, may buntag diya. O sa tanan nga mga viewers o sa tanan nga mga listeners karon, Angie Lardo Navarrete, and then Sister Jera o si Sister Bibian Alohakin inot diya, no, sa Hagnaya o diya sa San Remigio, may buntag kaninyong tanan diya. Okay, makaigsunan, makigalaan ato ta sa tuang closing prayer. Kung doon na mo yung mga patabangan og ampo, ato na siyang iampo, no? Willing kita nga mutabang sa pag-ampo, makaigsunan. I-comment lang inyo ang patabangan og ampo
or kung gusto ninyo nga dili ma-mention yung pangalan, i-PM nga atong i-mention ang iyong pre-request pero di na to i-mention yung pangalan. Pwede ra kay nga nga pagi. Okay, magampo ta makaigsunan makigalaan. Ginoong Dios nga labing kabhanan. Salamat Ginoo sa mga pulong nga magitudlo kanamo karon. Nga amo kang hinumduman dili lang panahon nga anaami sa panginahanglan. Kundi sa tanang panahon Ginoong Dios nga labing gamhanan. Ginoo nga labing gamhanan. Dios nga balaan, Dios nga giila sa tibuok katawhan sa Israel. Ang Dios ni Isaac, ni Jacob, o sa Israel. Kami nangamuyo kanimo karon. Nga ang mga pulong nimo Ginoo unta among mapatuhop sa amo ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Dios nga labing gamhanan, padayon kami nagaampo sa mga adunay balatian. Nila Brother Pedro Bustamante, ni Ma'am Anisusan Alinton, Sister Joan Biano, Ate Allen Abilia, Brother Jub, Inday Kim Dasa Bakita, or Inday Dasa, ug ni Ma'am Kim, sa ilang gipamati, Ate Christy Alison, o bisan pa man Ginoo ni Manuel Imbalsado, o lakip na Ginoo sa tanan nga anaa sa mga balatian karon. Anaa sa hospital, si Brother Mimin Ginoo, nga papa ni Sister Batik. Sa tanan nga adunay gihambin nga mga balatian Ginoo, kami nagaampo. Kami nangamuyo og naghangyo nga na kanimo. Nga ikaw maghatag og alibyo sa ilahang gipamati Ginoo. Ikaw magapanalangin sa mga tambal nga ilahang ginatake nga mahimong instrumento o Dios sa hinay-hinay nga paagi nga kaayuhan. Labi na Ginoo, padayon kami nagaampo usab sa mga Kristohanon nga nawala ang kadasig, nawala ang kalayo sa pag-alagad nga na kanimo. Ikaw maga-revive kanila Ginoo. Ug muhimo sila glakang sa pag-surrender silang kinabuhi karon. Muhimo sila og commitment karon Ginoo. Bisan pa man Ginoo sa mga ni-take og board exam among pangayoon resulta Ginoo nga positibo. Padayon kami nagaampo Ginoo sa mga pastors nga ikaw magahari sa moang tibuok kinabuhi. Sa pagpadayon, sa pagpalapnag sa imong buluhaton, sa pagsangyaw sa maayong balita. Sa walay ko kahadlok Ginoo sa pagsultis kamatuoran ug pagbarog sa doktrina Ginoo. Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw nakikita sa mga kahintang sa mga Kristohanon karon. Ikaw mag-provide sa mga panginahanglan sa spiritual, physical, emotional o sa financial nga mga panginahanglan Ginoo. Among pangayoon kanunay ang safety o proteksyon sa matag adlaw, safety Ginoo diya sa mga disgrasya sa kadalanan, ug proteksyon Ginoo sa nagkadaiyang mga virus nga mikatap karon sa kalibutan Ginoo. Walay lain nga among kasaligan o kasandigan Ginoo, ikaw lamang o Dios. Busa o Dios, amo kang pagadaygon o pagahimayaon. Tungod kay walay hunong, walay puas ang imong kaayo sa among kinabuhi Ginoo. Sa mga Kristohanon Ginoo nga depressed sila karon, doon ay mga struggle silang kinabuhi. Ikaw magahatag kanila Ginoo ug peace of mind Ginoo. Ang kalinaw sa unahuna, Brother Joel Navarrete Ginoo sa iyahang kinabuhi. Ang pagbarog, taliwala sa mga panghitabo siyang kinabuhi Ginoo. Ug sa tanan nga mga nagplano nga magpabautismo diha Ginoo sa insaktong bautismo. Sa mga Kristohanon Ginoo nga nagapangitag simbahan, ihatod sila sa simbahan nga diin nagtudlo sa tinud-anay nga kamatuoran o lunsay nga pagtulunan Ginoo
o pure nga mga mensahe Ginoo nga nagtudlo sa insakto sa mga adunay pagduha silang bautismo. Ikaw magapahinumdum kanila nga dunay lamang usa ka bautismo Ginoo nga imuhang gidawat nga nabautismo diha ni Kristo Jesus. Ang tanan dug himaya among ibalik kanimo sa ngalan lamang ni Kristo Jesus imong Dios ug manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, mga kagalaan, salamat sa oras ng iyong gigahin o ako nang hinaot nga naa kamo sa maayo nga panlawas, no? Niya, salamat sa inyong okay. Pastor, paliw ko og ampo ni Jumar sa iyang trabaho nga proteksyonan siya. Okay, no? Sa ito na ampo, no? Sunod or dili lang kay sunod kundi sa matag prayer nato ato anang i-appeal, no? Ang mga proteksyon gikan sa mga disgrasya o sa trabaho makaigsunan kay managlahi mo gutag mga source of income. Ang uban naa sa karsada, ang uban tos dagat, ang uban nasa kabukiran, ang nanom. Sama nako, farmer man ko makaigsunan makigalaan na nanom taon ko, no? There is bukids dalagit. Ako nang latas-latason makaigsunan natay gipananom dito. Okay, makaigsunan makigalaan ako manamilit na sa pag-ingon. Sa tanang panahon, sa tanang higayon ang Dios dalaygon sa atong kinabuhi nga siya matinumanon ug matinud-anon kaayo sa atong kinabuhi makaigsunan. Mayong buntag diay ni Ate Jackie Picanya diha. Dalaygon ang Dios ug sundin ninyo atong programa matagabi ang paghatag ug pagtagad sa mga pangutana ug ang paghisgot-hisgot sa angay nga mga hisgutan makaigsunan. Mayong buntag mga Kristohanon.